Miulbo ang sunog sa usa ka warehouse sa Mandaue City karon lang yung hapon. Mag-alas 2 karong hapon nadawat ang alarma sa sunog sa usa ka furniture company sa Dan AC Cortes. Galing gilamoy sa kayo ang maong establisamento. Giisa ang sunog sa third alarm. Alas 3:04 na sa hapon, hingpit nga na fire out ang sunog. Padayon pang giimbestigahan sa taga BFP Mandaue ang hinungdan sa maong sunog. Sa pikas bahin, 5 ka mga panimay ang naugdaw ug usa ang partially damaged sa sunog sa Dan VH Garces, Sitio Laray, Barangay San Roque, dakbayan sa Talisay, pasado alauna ka ganihang kadlawon. Nadawat ang alarma sa sunog alauna 6 sa kadlawon. Giisa kini sa first alarm ug gideklarar nga fire under control pagka alauna 26 ug na fire out human ang laing 4 ka minutos. Sa pakisusi sa Talisay City Fire, nagsugod ang sunog sa usa ka payag nga gipaabangan. Usa sa gisubay sa kabomberuhan nga gituyo ang sunog tungod sa usa ka tawo nga ubos sa impluwensya sa illegal nga drogas. Ang nagtripping og sunog. Apan padayon pa ang pakisusi sa Talisay City Police kalabot sa maong taho. Moabot sa 726,500 pesos ang danyos. Human nga lakip usab ang tindahan sa naapektuhan.